pagkalinaw ni Kristo, maanaa kanimo. Assalamualaikum warahmatullah. Kalinaw og kamangiluyo ni Allah manaa kanimo. Si Mary ug Yusuf. Ang kapasayloan sa mga sala, gugma o kaluwasan sa kalag. Kay iya man ang gingharian, gahom ug ang himaya, hangtod sa way kahangturan. Maumao ra gid ang Christian ug Islam. Mikiplayo kako, madre. Nakigsuod ka sa usa ka madre. Apan sama na to siya, Kuya Rahim. Pilipino usab si Mary. Kuyaw ko sa kanyan ko Islam. Dako siyang hulga sa Islam. Awain ka, biyai siya, kalimti siya Yusuf. Kung musupak ka ako, pakibali akin sa kanyan, ipapatay ko siya! Dead or alive, apan gusto kong kuhaong patay si Yusuf! Yes, sir! Yusuf! Gituis ninyo ang katarong ug ang pagtulunan ni Allah. Ayaw doon! Gihinuan ninyo ang katarong! Inyong gihinuan! Si Mary ug Yusuf. Kinsa ka ug unsa ka man? Ang tawa ko, Antuna Kabes. Ikaw, ako nagpangitaw kalinaw. Suka sakin dimbabanog sa makampian. Ikaw, ako may kasing-kasing. Suka sakin adin apuso yan. Ikaw, ako bati kayon og gugma. Suka sakin napakagadam sa kabaya. Si Mary ug Yusuf. Suginanon sa pakigdait. Ug suginanon ni igo lang misubay sa pagbati nga tawhanon. Ang gugma mapailubon ug maunungon. Ang gugma mulungtad kayo. Sinuwat ni Fermin Colliantes Gomez, direksyon ni Algina Bakita, spinner Nelson Tantano, technician Achilles Hisem. Dalit kininyo sa Super Radio Production Center. Kaya mong isipin, kaya mong gawin. Isa-isang hakbang lamang at ika'y makakarating. Tulad ng Musudon ta si Yusuf aron klaruhon ang gibuhat siyang magwang nga si Rahim. Apan nibabag si Rahim ug gipagawas ang manghod. Sa panagsulti sa magwan ug manghod, masabot kayo nga napungot si Rahim sa gobyerno ug sa Kristyanismo ug sa mga Kristiyano. Si Rahim usa ka negosyante. Dili lang kay usa ka Muslim. Usa siya ka fundamentalista sa pagtuong Islam. Ug hugot kayo ang pagtuo nga moabot gyud ang panahon nga ang Islam mao gyud ang tuan nga mo'y matuod nga reliyon sa tibuok katawhan sa tibuok kalibutan. Niyang milakaw si Rahim, midali pagsuod sa kwarto si Yusuf. Aron kanuhon gyud unta ang iyang gituan nga usa ka bomba ang gibutang siyang maguwang. Apan gikanaduhan ang drawer. Mitawag ang amigo ni Yusuf o gisultihan ang ulitaw bahin sa Facebook sa usa ka Sister Moon, usa ka madre nga nagmahal sa mga Muslim. Naintriga si Yusuf, maong iya kining gipakita sa Facebook. Ug tuod man, dili tiaw ang gibati ning pagdaig sa mga madre. Samtang si Mary naghukom dayon nga motrabaho og usa ka community. Pagkaugma na sayo nga miadto si Yusuf sa Muslim community. Dako kayo ang kahinangop ni Yusuf tungod kay iyang gikakita si Mary. Magari suon. Niya ang ikaupat kasumpay ning bag-utang sugilanon. Si Mary o Yusuf. tulad ng puno na galing sa bindi. Sister? Sister Mary Santa Cruz? Yes? Ngano nakaila ka na ako? Wagi ko magdahom nga ikakita na ko din si Sister Moon. Giunsa man nimo pag-ila na ako. Karon pa ko makakita nimo. Naa ka sa Facebook, Sister? Ako mga kaubang madre mao'y nagbutang sa Facebook. Good morning di ay nimo, dong. Asa man ka, Sister Moon? Trabaho, dong. Magtrabaho masab ko.
Basta Saturday gani, ni ako din hinapita. Monday to Thursday, to ako sa government hospital. Unya, kung mas Saturday, ni ako din community work ni mo, din system mo? Oh, sa NGO ko. Pero nag-coordinate mi sa ahensya sa gobyerno, sa social workers o sa health workers. Mapiya nga buntag. Mapiya nga buntag. Good morning. Kung wa ko masayo, familiar ka sa taga din Sister mo. Taod-taod kong nagtrabaho din dong. Hapit 7 ko kabuan din. Human sa akong ordinasyon, ako gid ang nanghangyo sa among mga superiors nga ani ko nila idestino. Mao nga, nakaila sila nako. Good morning, sister. Good morning. Magpundok ta diri sa atong mini health center. Paspasa mo lakaw ni Madriha. Uy, kusog kayo mo lakaw. Oh lagi. Di anak ko karon sa mini health center. Oh lagi, di anak ko. Lahos na rin na sir. Okay. Kauban ako si Sister Moon. Nurse sab. Duhaming niya sab din nagtrabaho every Friday. Excuse ka diyon? Mga magari, palihog lang ha. Maglinya lang ka palihog. Magsupol. Sorry ha. O sige na ito gisulti na ako gani ha. Oo. Kuan. Kauban ako nurse ang nangawagan niya. Padong na kuno siya din Parehas na ko. Mo-assist mi sa mga medical wars kada Sabado din napita. Tanawa ra gud. Di yun on time kining mga taga-gobyerno silang trabaho. Kundi magani nila kaya nga mag-on time, bisan pila lang unta sila ka minutes nga malate. Okay ra unta. Tanawa. Hapit ng last 9, oh. Sister Mon, hindi na akong kauban. Kaubang nurse niya Okay. Apili sab ko. O hasta sab si Sister Mon. Sister Mon? Si Sister Mon, ha? Okay. Tiwason ako akong sulti ha, Sister Mon. Oh, wala. Oh, alas 9 nagisbuntag. Abi na kog nausab na sila. Kani adto. Mauman gihapon sila kani adto. Nabalik na lang ko din hining adlaw, maulang daig gihapon sila. Wa gyud mausab. Makaiwan lang ta. Usahay ang magdasarenda sa gobyerno. Bati, kay bisan bulgar na kaayo ang pagka-kurap. Pero nagbabaga lang gihapon. Pero ang nahaasa ubos nga ahensya sa gobyerno, mga maayong mo serbisyo. Usahay sab, may muda serenda sa atong gobyerno nga maayo. Pero ang iya sa mga sakop mao'y mga kurap. Looy kaayo ang Pilipinas. Kanus apakatao ni Matarong. Political naman to imong gisgutan, Sister Mon. Pwede naman kung makatudlo og polsay. Mo ba? Oy! Bay! Kuyapan, bay! Ano ba na? May nakuyapan! Okay na siya. Naulian na siya, Sister Moon. Wala ko pabiyahe sa akong kauban. Salamat, Dong. Nagamit gid ninyo ang inyong pagka-nurse. Ay, nakuyapan taon kay wa may pamahaw. Unya, miapis linya. Salamat, Sister Moon, ha. Yata ganin mo og para pamahaw ang nakuyapan. Niya na sila ay. Nagkuyog yun silang tanan og kalit ay. Mura malagwa, oh. Sila di ay gihapon. Mao gihapon ni sila ang mga kauban nako dinhi sa wa pa kumuadto og Mindanao. So, nakaila na dayon na sila nimo?
Nakaila kaayo nako dong. Nakaila kaayo. Nganong wa man ka mo doon nila? Nganong ni akaraman din ni sister mo? Dinilang ko. Maayo kay murag wa sila kadiparan nako. Ngano man? Wa lang. Wa lang. O sige na, kay gikinahalan mo mga nurse. Unyan lang kay may announce pa si Ma'am Layson. Atensyon ang galing ng dananda. Atensyon. Ato ko ng hiluman. Kasugod ng servisyo ninyo. Ibaw naman tangdaan no nga mga ayo mi og donasyon sa matag usa ka injeksyon sa mga bata. Mo sa mga igsuon na mo dinhi. Nahibaw na mo kung pinay donasyon ang usa ka injeksyon. Nahibaw na sab mo kung pila sab ang donasyon sa duha ka injeksyon sa inyong anak. Okay? Okay. Salamat nga nakasabot gihapon mo. Adto na ko, sister Moon. Ayo. Dinhi ka lang una. Ako'y muduol. Sister Moon! Sister! Okay, magsugod na kita ha. Magsugod na tag-injection sa mga bata. Kining imuha ni sis. Duha ka injection sa imong anak. Tag 25 injection. Palihog sa mga 50 pesos pe. Okay, dakha salamat. Wa kagiti ay mo mausap. Oy, Sister Mary? Palihog. Iuli ang kwarta aning inahan. Unsa ba kwarta miss? Iuli palihog ang 50 pesos aning inahan. Palihog. Ayaw pa tuyang og ngangan anay mo baba madriha ka? Usa Daghang nakakita og nakabati nga manghayo mog donasyon. Daghang nakakita og nakabati nga gipangayuan mog 50 pesos kining inahan sa bata. Daghang nakakita nga gidali mo dayon og sud ang 50 pesos sa imong bag nga abli ng daan. ikihata ka madriha ka ha? Ikingata yung ka. Nahibaw na mong taga-gobyerno sa balaod nga gidili ang pagpangayo bisag donasyon. Dinhin ako kaniadto. Mao na kini inyong gibuhat. Nagtuo kong nausab na kamo. Apan wa gyud ay mo bati ag kaluoy ni mga tawhana. Nakita man gani ang angay mo tabang ani mga makaluluoy na gyud kaayo nilang kahimtang. Ug unsa may mga ebidensya sister? Nia sa cellphone ang tanan, Ma'am Lesson. Sorry. Nakuhaan ako og video ang tanan. Gikan sa imong pagsugod, hangtod sa imong pagsud sa kwarta ani makaluluoyng inahan diha sa imong bag. Hinaot pa unta nga mao na gyud kini ang katapusang sa pamintaha og pagpahimos sa nakapabor ngadto sa mga makaluluoyng kabus nga katawhan. Mamusliman o makristyano ka man. I'm sorry, Ma'am Lesson. I'm sorry gyud kayo. Excuse ka diyo. Pagi ako palihog. Oh, tanang barangay kapitan, uban sa iyang mga tanod, oh. Manoy Sandro. Oh, dadon nila kini mga tawhana sa barangay hall. Gitawag na sab sa taga barangay hall ang mga head ani mga tawhana. Pero kinahanglan nga muuban ka gyud kay sukit-sukiton ka usab nila. May gani kay mihapit ko nimo dinhi. Nagsusi lang ko. Musta naman ka, ha? Usa ka dakong tunog ang naibot karon sa akong dughan, Manoy Sandro. Mauusab ang gibati karon ni mga kabus nga makaluluoy. Naibtan usab silang tunog sa ilang dughan. Kumusta ka na? Ayan ko man karon. Di ami karon sa Palace of Justice, Manoy Sandro. Hapit na mahuman ang mga papeles. Anahon ta ka? No, ayaw na, Manoy. Okay ra ko. Sure ka? O lagi. Di ama sa pa mga kauban ako mga madre. Okay ra ko. Oh, sige, bye.
Sister Mon? Human ako ug akong amigo. Mitamla na mi og mi pirma sa among affidavits. Okay na to. Sige. Ora ko nimo ha. See you. Gibati kog kaluoy pero wa ko'y mahimo. Kinahanglan na nga maputol na sa anam-anam ang mga binuang sa nakapabor. Sige, salamat sa inyong support. Bye. Bye, sister. Bye, sister. Sister Mon. Oh, abi na kung milakaw ka na. Naka-decide ko nga waton talang ka. Wag ko masayop kay wa ka man muuban sa mga kauban mo mga madre. Maayo ra gyud nga gipaabot ka dinis gawas. Ang kauban mong nurse di ay? Miyo na siya. Kadiyot lang, Sister Mon. Please. Sorry. Gusto kong imbitahon ka pa diyon to. 12:00 na sa auto hapit. Bisan pila lang ka minutos o oras nga makarelax sa pagkadyot ba? Okay na ba ninyo mga madre nga imbitahon og parehas na ako? Wa man ay problema. Sige. Magmotor lang ta ha. Musakay ba ka og motor, Sister Mon? Musugot man gani kung maglakaw lang. Magsakay na ka, ha? Para ba ko'y helmet? Magdamag yung kong extra helmet, sister. Kay di magunta mahibaw nga may amigo ba o amiga nga moangkas kay magdali. Para sa araw, no? Di, what ay problema sa helmet? Oops. Asa ka mo? Nakailani mo ka ng tao, Kuya? Maniod to mi. Nganong niya ka man sa Palace of Justice? Madre di ay kini imo amiga. Fake ang inyong ilang Diyos. Urag familiar na ako ang iyang tingog. Mitambong ko sa hearing sa ako amigo. Mauni inyong gitawag na Holy Bible. Mga disbelievers kamo ni Allah. Mauni inyong Holy Rosary. Mauni inyong Holy Rosary. Fake ang inyong Diyos. Diyos ko! Fake ang inyong Diyos. Katong dito sa bulik. Kaya mong gawin isa-isang hakbang lamang at ika'y makakarating tulad ng puno na galing sa binhi. Husto ka si Mary. Magari igsoon. Nunti ang matag sumpay ning bag-utang sugilanon. Si Mary o Yusuf. Sugilanon nga sinulat ni Fermin Colliantes Gomez. Ubos sa direksyon ni Algina Baqueta. Music scoring Nelson Tantano. Recording engineer Aquiles Hessen. Ug laing dalit kaninyo sa Super Radio Production Center. Sarili